Hi guys! Welcome back again sa mong channel guys, Kin and Kim Burato Vlog. Sa karong adlaw guys, magama ko og suman bulang huy. Hinumdum mo datong nagpan mi og bulang huy sa rami, kaya may napilin. Kaya dan. Pa guys. So ha ni sa jang tiwasen himong suman, aron ni masayang ag bulang huy. Sayang man og ilabog, dagko ra ba. Effort ra baghang anda ning ibot-ibot. Kautot in taon sa inibot. Sa hanang upakan na yung bulanghoy. Upak na ko na rin yung bulanghoy. Sayang man, ug di matiwas o kaluto. Nagkabakaado. Effort ba ang taon may nagluk-luk doon to. Tabok-tabok sa sapa. Sayangan ra. Kinahanglan lutuon yung man kanon. Sa magamak ko dato bukayo guys. Ning bukayuan. Palamanan ang tunga ba. Manarig manggod. Okay, humana gatang kinaunhan. Oh, di ba? Shut the ball. Pagkukon sa dari guys. Guys, nahumana ko pamakpak guys. Diyan na. Ana ugasan na bulang huy guys, diya. Mga tangtang ring mga germs dari. Okay. Human naghugas guys, kaya hindo na. Gud ako bangon guys. Kung human dali, kaya ni human na dali guys. Maghaw pa kong dahon. Karon na laman mo last guys, niya. Tungko na ko dari kay. Uy. Mana guys, sama na ko banggo dia. Mana guys, sumana daghan jud pud siya guys na. Okay. Guys, nagsugod nagkudkod si Kuya Gael. Hiza na kong gikudkuran. Daan. Kaya mo na yung himuong bukayo, guys. May bayad ni mo. Pila ko na yung bayad? Do. Nahuman nagkudkod ni Kuya Gael aglubi, guys. So, magkuha na kong dahon, guys, para sa suman, pang putusay. Kana mo ihang piliin guys, kay murag lami-lami na lami-lami isang dahon. Kada rin guys, mo buhok pa na rin kagwang. Kukunas guys, kaya mo ihang idungali kay rong hobon ri. Okay. Semua na hang pangdungali guys na. Maghawp na ko guys. Masan dabdaban ring kagwa nga ri. Daigan. Okay. Paubunan na to atong pagpustanay sa tang suman. Kana na siya guys, balihin karon di buling. Balihin kay kare man mo ipagputos. Pangbarok. Woo! Latog nahuman ako. Human ako. Okay guys, nahuman naghawb tanan guys. Ana siya guys, hiwaon karong tibuok. Okay. Mana guys? Dana guys, sana rin ipang-arrange. Putlon na daan guys. Narikarag ka ba? Sakto pang putusay. Puturon. Kabot na tusbay. Hanalaman yung trapuhan. Okay, tapos na. Mana guys? Guys, sana trapuhan ang mga dahon. Kaya mahinlo. Kay napay mga pagpag. Nagpaabot na kahang mga kuan, suki. Nasiro ni mga agsuman. Idam din isa. Guys, maghalin sa ako dato. Hagitak ang daan ag kaha mo init. Kaya na rin ilunod ri. Sa ko atong kinugay dato kinkaw. Dito naman eh. Kinugay o kani. Lubi, kinukod. So muna si Zada guys, may itak ang dato. Kinken! Kasi puli na rin ha. Game mo.
Nagitak ang agaha kay arong muinit si Ja. Dali kainit na ni Ja, muinit ni Ja mamana. Ato nang lutoon agateng bukayo. Okay. Kin, kamusta may pagtrapo diha? Tarang akin. Nahuman ako pa narapo guys. Last na laman re. Guys, kuntingan na si Ja, mga lami pag isang naong. Tinas galon. Oy, pumasot. Okay guys, init na siya guys. So, nang ilunod lubi. Okay na, tingag. Dagag mo. Okay. Ato nang ilunod atong kinugay guys, diha. Halo na sa diha. Okay. Nang maglunod atong haluon. Guys, patanawon mo na guys ug mabukayo na ni siya. Okay. Okay guys, luto na gatong bukayo guys. So, ato na ni siyang haunon. Atong ibutang dare sa lanan. Tarang nga kabutoy, para di mati kay hang. Okay na guys. Ang assistant. Tara saloy. Okay guys, nahaon na. Di na dare. Okay guys, ato nang butangan og brown sugar agatong bulanghoy nga binanggod. Naghaman, ato na isang poston. Hoy, kagwang kang iringa ka. Tuan na ni tikay hang na kaldiro be. Brown sugar is ready. Okay. Mani brown sugar kan kamay. Yes. Sa butangan na sa dare gamay guys. Sugar. Ngayon kuan, kinugay. Haluon si Jag maadyo guys kay arong mo tamis. Okay guys, prepare na ag tanan. Ready na ag dahon. Ready na ag ateng bukayo. Mas labaw nga ready na ag ateng bulanghoy binanggod. Isang poston ron. Okay guys, patanawon man ang saan pagputos. Let's proceed to putos din. Ay, tipin ikari unahan bubukat o dire. Kaya ba ako, pistolang tudluan naman ko sa batang arot. Kagwang yung bataan eh. Okay guys, gagmadyan na sa isa yung dagkaun kay wilami yung dagkaun ka azo. Yan nira ka gagmadyan. Yan nira ka dagkaagay. Guys, yan nira ka dagka. Pagkahaman, butangan ni sa og bukayo. Okay. Nahuna, ba't ako kahapon guys ha? Taoy. Nga ni sa guys, palamanan. Guys, halmaan na o. Halman na. So, nga pa na si Ja mga putos. Mag-expert. Okay. Hindi mo na siyang paadjunon guys. Ano ba? Paadjunon. Fulmahon. O leketon. Guys, mag-lekit. Nilekit. Na guys. Oh, see? Ano nira guys? Man, tantanan. Man, anaan. Mong Hugot na ngagpisi. hugton lagi mohang diri isig ka daplin kani hugton siya. So, take job. Taga-sa ganin eh. Wala, fights na na. Oh, see? Puro man na. Ni abot daris gawas, guys. Kinsa ka ni abot ron. Na! Ala na ni abot, guys. Hindi ka lang magkikitasan ko. Dali, Flor. Yes, Flor amin ni abot. Timingan Ay dyan ni Flor. guys, arang lami asin na. Lagi na. Nabukayo. Bukayoan po. Tama. Tapos pasik Kan ka ni Flor? Arang ka una. Sus, Oy. timinga di. Timingan dyan Flor amin, guys. Pwede labo gikitasan ra budget Na, ko. guys. Amang nagdali og putos. Kasi Yes, ko na. Sige, ang Tama dali ni ko. ma'am. Ikaw, ganahan ka ma'am. Mo pay pagsugod nimo putos. Nalangan man ko kaya ako ramang isa. Tabang ta, kirong dali. Dali pero kataan na tarani. Hapit naman pod. Arang lami adjud ni kanay kuan. Tayo. Bukayo di magdadanig kalami. Ikaw pigakod ko na. Sige, lang ipagod-kod. Okay ra kay namli pagka assistant. Mm. Oh, arang lami as palaman. Kini may lami nga suman kay nay palaman. Sa pa guys kay naghim ko garang daghana ka jo. Asakita pa muna. Kanala ko. Arong man higtan unsa kuin. Butang iginanan. Tangan na nagilhanan kay way mo ang kundan ni. Tang ipaibabaw. Mori ah guys, grabe isa ka kilo puning hang bukayo. Arong waji arkansi, di man karatak arang tambol ka. Ako nandaradaghan na bakayo. Haning karatak ha? Ha maning higtan. Guys, arang tambol ka muraog ka na nay dinumugan sa katong higtan. Pero guys, mori tang hitot. Di jud magsilbi og ilugan ni kay naa ni timailhan no hinuttan ni na. Gagsuway ka jud kay na. Kinihaay dito sa barangay. But guys, dapay daghang kayo. Hayatag na naman sa mga viewers. Ito na naman is... Ay, isuwan na rin guys! Sila di ay. Uy, pagbuhat no! Grabe mga Kailangan pilas. hatin pa. Maghimo pagimo queen. Dapay guys. Okay, haning laso ha, tanawa.
Oy, pag kuan og imong bangan ha, tulog ka bangan. Ado sa kin, hani ba nang kin nga pag na hawan kin? Tulo na iha ka bangan. Guys, inday ha. Ka bahinan injury to, adyo mo pag-away ha. Tagas kuya. Adyo mo pag-away Diyan ha. pag-away ha, diyan pa mag-away mo na. Mari ha queen, pag himo ng timilhan. Tsahi mo Pag-away, pag ha? pagasi. Jar dagana kita. Mas daghan mo lang imo. Tesa, ato po. Okay ra na. Tesa, atong tanongin. Grabe pina-arrange sa giza. Giritso mo lang naglumon. Ya, basta kay importante mapurma tong bukayo sud. Okay. Aran na ka na imo queen. Grabe pa nang sumana ga para magbinagha. Digital kan guys. Para magbinagha. Gabunaw man. Hangilanan na binanganan. Pila ka bok na imong bangan? Tolo, upat nang imo. Klaro jud. Karon di ka buhi. Okay. Siya ro ka buhi maning kagawangan ni upat na bangan. No guys. Tunganan ni naman. Karong na may mailhanan. Kay agpo kayo may giapas do tugro yung bagaa. So nas kaliro ni. Lami na. Ano guys? Tsa, grabe mo. Di mailhan eh. Di mabang-bang. Kin kuno guys na. Oh, di mag nanaw ni mga ilhanan. Dama kay mo. Silbi. Oy, ansa mo? Naunsa naman ang mili naman mo. Muspusan ka man ka mo? Aha. Agaw ta man ang hinimo dang nabuang. Ala guys, naunsa naman ang mga hinimog ilan na magipamili. Sige, ipa po ng ate queen kayo. Nay mangilabot na akong tuli. Sige, sige. Natuli na ka pa. Opa. Ikaw? Opa. At ikaw ra. Tuli na ka. Tuli na ko ni sa floor. Na aji matuli mag-andar sa kutsilyo ra. Lalalalas. Tangan sa dahon guys. Kanang butang agatang suman. Harang lamian naman. Arang timing agang pagbisita. Timing ka. Kain na punta na ni. Saan mo gud pukukuin? Lagi. Tubag lagi pas ginuwa nga pagampo nga maka. Itatag ma hani makaon. Santuhay pa ipaboto nga sa ang binanganan ha kay Isang taod. Uy, karim pila ka oras ba nilutoon? Bunawan ko man kamo manghilabot mo nagduga lagi sa puin tungod sa idahang duga sa bulanghoy. Sa kuani, sa katapang asukal. Ang asukal ni ja ning duga. Awa ding, wa pa na maluto ding. Unsa ba nang hilaw lanag tadaan ka hilaw? Kim, hukim. Lami kim? Okay. Lami. Ano sabi? Wa pa na Ay, wa pa na be. Hari pa na tawag kasi. Amo nang amo nang Wa be, pawahin na be kaya mo ana, di magsilbi na ginjo nga ilugan kay ginapos na. panulion mo na ho. Tayong kuta. Okay, daraga mo ang binanganan. Ahuan ana tuloy bangan. Ahari nga pat. Sa grabe. Taasag. Taasag imo queen, grabe o pagansi. Awag ahu mo na magahu. Guys, ato na butangan og kuan, sabaw. Okay. Ayos na ni. Guys. Alah padapin ese. Ang hinali wa man na Unsa na hurot nagihapon gas queen. Isas ginuko ka manggas na hurot man. Aga na hubsan magas atong lubi. Ano Hoy! karon balbal sa atop? Ano sa jo pagani na may balbal. Di na pwede magwagawa queen. Lagi ato ni pa. Sigaan og maanjog na. Libat ang ganan si bako. Libat badaan. Matagi may kagkamay. Kagkamay. Na, natagdag may injo. Amutdan ko magkahamog lisik, ko mo ning tabag banggod. Kira. Okay, sige na. Dugangi pa queen, dumaligig daghang palwa. Pero mo hilakot. Asa pud pala be, abuha na sa pambug daw. Kana, syaro pa kasi mapahang pa. Okay guys, hawato na to ni guys, mga 30 to 45 minutes. Mga snack tayo ni kaluto. Ang short sa maluto. Okay, what can you say about your bulanghoy na suman? Is it tiring or okay lang? Okay ra. Madaring May is raman. mine. May parehas pa. katong atong kasapa bular na kana na. Grabe guys. Pagtas ka ito binanggod. Pagtas ko to binanggod gani hamrog okay ra. Handa na, okay? Kakaling sa laob na. Silaob na guys. Alright, see you later. See you. Guys, nakalabay nag 45 minutes ato na nga tilawan. Wa tag isang buok. Dire nga mong mga nilain ha. Kadarang gamay. Example. Hoy, hamo mo na ming. Hani pa po na nga kaon pa rin pagkagsuman, Ming. Ato sabi, kay tilawan sabi, huwag naluto na ba? Kay, Tinda sila. alor, lami ang kulor. Kailangan plura. Kuha lagi, gawin kino kayo, magibutang, halabi. Wow. Yummy. Alas Ilya, nalipay nas Ilya. Kanawa. Bitay na. Arang lami, uy, arang kapuha lagi. Grabe. Harang mag mo nga, hawa na mga bata. Kuya ramang mga kabjaw. Diyo. What? Kuya man. Kuy, putut-putura, kuy, putut-putura. Isa, hala. Arang lami, akay na ipalaman. Tulog. Sige, pabugnawa sa gamay. Bugnaon sa dagat. Luto naman siguro na, Queen. Luto na kaso ato na tong haunan. Okay, haon na. Hamag mo sudanan. Tadi pa na magkakubot man. Hani ba tarantaman kin? Hani ba barangga? Excited ka? Tarantaman og luto na.
Sama natin yung suda ni. Dala na, kanang kuan. Lam-lam na. Sige, hukan na. Tara na. Guys, Lagi mo, ang pangipit ko yun, haraman. Saan ka nabili pangipit na? Nataranta man, hindi pa po naga. Kakanan na dyan ka, Jo. excited ko. Okay, Guys, ano? sama ng Karan na, karan. Hauna sa nadang, hindi kain pandan. patata, may kapot-kapot. Dang. Diyak, kuya, wag itong trapo, guys, ha. Itlog. Tres itlog. Mahagpa ba dyan, ha? Sibukin kayo, ma. Hutba na rin, makaligo ta. Dari. Ano na lang ta sa garong madali. Hala, ang lami, arus-urus. Sige, Queen. Dahon, dako. Hukat kayo, napan. Ulo. Pat. 5. 6. Pito. 7. Walo. 8. 9. 10. Wala, hapit na. Ilain sa nga to. 11, 12, Kasi. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Okay, happy. 19. 20. Okay. 21. Maadyo kayo, waring deket, Queen. Kamaadyo ka ba? Wala ka dito. 22. 23 ra. 23. O, may labot na nga mo. Hanggang mo na. Tanggi kaon. Aw katong 24 tanan. Kare nga mang hinuk. Awa na ilabot, o na ilabot. Labot na, hoy. Oy, labot na. Kuha ang hinagtan, pero ato na kape na nga hinagtan. Kuha may plato, bay, katong beto sa hinagtan. Adyaw na, katong stainless nga plato. Palabi pas gibati. Nang sas kuya, di man katuod ka na. Plato ba nga stainless? Na. Man makaya lagi stainless. Nabuntas, nabuti po ni. Hindi naman taranta naman. Hilain ang ata, ha. Manang isa ka. Na. Ayun mo na. Adyo kape di hinagtan, kaya mahagtan, dyan mo nos puno saging. Okay, tahabutan siya misa, lamisa. Tana. Go. Grabe. Yan na floor. Okay, lain sa rin ato, ha. Pabugnawon sa nato, guys. Kaya paslot atong white na. Magan sa man ka. Atang bakarang daan. Karong mabugnaw. Bugnaw. Sige, kaya patilawan ni mga bata. Wow, tanawin ninyo, guys. Grabe. Ramia guys. Parang lamia. Uy, Ano yung pamadbaran guys? Ano mga kuan? parang mabugnaw, mga bata, di mga pasog white. Paslot na. Cha. Paslot nagkagwang. Uy, be, hali mo na, binangawat naman diha. Tanaw, dahil bata. Alaluoy laman, nangawat man. Luoy, ah. Lami. Wow. Lami, be. Lami. Ay, lami, lagi ko no, kaya ikid-ikid man. Ito di ay mga tiguang. Diyan nang ma. Tagtagad ka na lang at nga hugot-hugoto nagdahon. Sige. Pabugnawon sa gaho. Nag-aapod. Bugnaw. Ay, grabe yung baga-ara ba ito bukayo. Paslot sa gatang white to. Ang hinagtan floor. Tiara guys, na manang gilain. Kay Sipte, kaya di magsilbi. Gitripingan na sa mga bata. Narabadag kinabaga ang bukayo. Grabe. Oy. Arlamia guys, mura sa jagmurun. Wow. Super yummy. Wow. Tawagan na mga batos. Hoy, dali na mo. Mga kidos. Harap mga kidos, wa man ka. Mga batos-batos. Dili kay, put-put na. Yung tilaw na ka, Gail? Tilaw na kaya? Lami? Loy, dali, Loy. Agi mo, Loy. Dali, Loy. Lami, de. Agi mo, Loy. Kami. Lami, kuno queen. Dali. Tilawig, lami ba? Lami, Loy. Ha, lami, de. Wa pa gani ka usap. Sapa sa ka na sigurado, lami ba lagi? Lami, sige. Sige, pagda ako nudarig mga pila ka, lugas. Pagdala to sa Inzo, tulo ka buok. I love you. Tagay mong mama. Ito, hetag mo mausa kay rong Datos na si mama. ulian to. Ito si isang hangover. Okay, pabugnawon sa lamay ato, queen. Aw, si Kin pa, wa pa ningig. Ang say lasa. Sa may lasa. Lami, de. Tsa, mangil. Tinad. Gilami, anjad ka. Char, sana all. Sa mutilaw sa medari guys, ug lami pa dyan. Saan dyan nata magtiwas. Oo, nagtilaw ko eh. Nagkatong among pinutos guys. Unsa na to? Tari sa mga hinukad kay Hari isang nga mga mga itong inita. pinabugnaw. Be, tilawan, be. Sige, kabisasyon. Record na paslo ka na. Dito manuglas magdari. Excited. Arang humuta! Grabe. Mut ka dyan po kayo. Wow, grabe. Mami, ako yun. Guys, mga antanin Jo. Be, tilaw sa Ang amin. cellphone na galing na mga. Tilaw yun. Grabe. Mami, Muka kago. pwede na ibalik dyan ko yun. Halina ni kago. Kuha ni, Jace na ni. Oo, halina kay. Kargado mo kayo. Pero na. Mas banti na. Mami, adyo da. Nubawon dyan ko yan eh. Babawon niya ko niya. Nga. Pagdala to, dali po sa umdoy. Tulong buok. Dali ko si nanay. Tala, I love you. Dali sila nanay. Nanay isa, tatay isa. Ala, Ayan na. kulot! Ayan na. Wag di, pila rabe mga. Ti Ali, Aliana, Tiri.
Beli marah di ay. Dan di ay lu ilang. Dan. Pito di Ay, ay. bango man mo hinamdumi agi ba nito? Ito siguro tagi mo hang. Sag din sa kang undoy ug imo. Di na kuan ra kwen puto dra laman sila. Ajaw. Dah, igo na Tama, na. Tagsar gud ka buok. Diet na, palabi brepod. Lumian guys. Arang lami pure bujag. Ngatuon Arang na lami, Ay, Sakto ko. sekreto ba ngatuon? Ang saktuha di pagkahimo. Mami, Dili na pa. Yun na agi. Balik-balik ka no? Matag na iwang-wang. Ko. Alipad, katag pa ning jijit. Jit na guys, kay gabi na. Katag pa ning ang amigo. Asa na ul. Ciao. Tari, pusta. Tari na. Pusta init ko ni Apel. Sige, bye. Oy, ikaw be galamian ka be? Ha? Nagungitan. Yan. Ngit. Wow! Dali na pa! Gab! Dali na. Dami ka, Jo. Tawa, mahal ka di ka katilaw. Lami bitaw long. Hmm? Sige nga kog hungit. Umi ah. Ang saktuha jud kamay ko. Sakto pa katimpla. Kung nahagibot ako ng brown sugar, 1/4. 1/4 nga ag katong Pinugay. pinugay. Ag 1/4 ang ito nga. 1/8. 1/8. Maro to guys. Sa mo color ko siya. Mo di na puwa. Ilaw sa Bot ang malibong tanaw, ano ka pres pa mga? na di manggod. Hapdos pa jud pilit. Hindi ka lang ugma na mga. Ugmag na masalin. Mune masali. Wa, dahon na maimo iyo. Nanta din to. Yeah. Eh, Tama be. Yehey! Yehey! Papak! Yehey! Thank you for watching. Thank you for watching, guys! See you in night. Ang sarap na. Ansa ko no? Nawa na yun. Ansa ko no? Nawa na lyrics. Nawa na yun kagwang. Wah, lyrics. Oh! Kakita na po ta, guys, sa masunod videos. Bye! Wow, come on na uba. Hi guys. Ikaw. Hi, guys. Hi guys. May ino ko. Go.